Sulod sa 27 segundos, gitaas ang bandila sa Pilipinas at tubangan sa City Hall sa panguna ni Vice Presidente Sara Duterte kaganang buntag, Hunyo 12. Hugot ang seguridad nga gipatuman duol sa San Pedro Square tungod sa selebrasyon. Nakaplastar batok sa bisan unsang hagit ang mga puwersa sa gobyerno gikan sa Philippine National Police, Task Force Davao sa kasundaluhan ug ang mga sibilyan nga nagbantay. Ang selebrasyon usa lang kapag hinumdom sa nahitabo 126 ka tuig na ang milabay. Ang revolusyon batok sa pagpanglupig sa mga Espanyol sa mga Pilipino gisugdan natong tuig 1896. Sa mga katipunero nga gipangunahan ni Andres Bonifacio, human sa pipila ka bulan, misalmot na sa revolusyon si Emilio Aguinaldo. Og si Aguinaldo na ang nahimong lider. Human sa halos duha ka tuig, ika-12 sa Hunyo 1898, gideklara ni Emilio Aguinaldo ang Philippine Independence kon kagawasan sa Pilipinas gikan sa pagpanglupig sa mga Espanyol didto sa Kawit, Cavite. Og kaganiha, gisaulog ang ika-126 nga kasumaran sa tibuok Pilipinas. Kalayaan, kinabukasan, kasaysayan ang tema sa kasaulugan. Ang tema haom alang sa okasyon tungod kang selebrasyon karong tuiga nahitabo taliwala sa giatubang sa nasud nga hagit sa soberenya ug integridad sa teritoryo tungod sa isyu sa West Philippine Sea nga gihinay-hinayan na ug angkon sa China. Samtang nagpaabot kami sa pag-abot ni BP Sara, akong gipangutana ang pipila ka Dabawenyo unsa ilang nasabtan sa gisaulog nga Independence Day kun unsa ang ilang nahinumduman sa adlaw sa kagawasan. Sukad siyang pagkabata, anaan na naninda ang pamilya ni Jane at tubangan mismo sa City Hall ug samtang nagtubo kini iyang nakita ang tinuig nga kasumaran sa Philippine Independence Day. Ako siyang gipangutana unsang Philippine Independence alang kaniya o unsa iyang tanaw sa issue sa West Philippine Sea. Nagkita na sa kanya, usulod ang China. Pero purag halos na mga ito. Nasayod si Jane nga dunay panagbangi tali sa Pilipinas ug China. Apan igo lang siyang naminaw sa mga kasikas ug mga reaksyon. Ang importante kaniya matubag ang kagutom sa pamilya nga nagpaabot sa ilang balay. Ang Lady Scout nga si Marifi Andeng panaghiusa taliwala sa hagit sa panahon ang iyang nasabtan sa pulong nga Independence Day. Para sa ako ang mga about sa kalayaan sa Pilipinas. So atong gi-celebrate nga kita aduna tay pag-asa hope nga ato ang country bisan man daw tama problema nga ato nagian so nakahiusa paghihapon kita. Alang sa mobile fruit vendor nga si Felix, kagawasan sa kagutom, mabuhi ang pamilya. Atag nila producer lang namin yung mga Ninda lang ka. linda lang. Kontento na siyang sitwasyon sa pagpanarbaho ang traffic enforcer nga si Benjamin Racasa. Nakadungog kini sa issue sa pag-ilog sa China sa West Philippine Sea. Apan, sama kang Jane, dili kini mutuo kang tensyon tali sa Pilipinas ug China mahitabo. Unta, maayo atong nasod sa pagdala sa sunod na mabutay. Anak lang. Mas better nga selebrasyon karon Kaya sa okay man rin. Kung ang mga hamtong adunay nagkadaayang opinyon kabahin sa Independence Day, unsa bay nasabtan sa mga kabatan-unan kabahin sa pulo nga kalayaan, kagawasan o Independence Day kaganiha? Saan kalayaan para sa inyo? Like kanang malaya ta nga kuan. Malaya ta nga buhat na or kaya free ka sa tanan. Kalayaan ug dili diktahan. Kini ang gusto sa mga kabataan. Libre silang makalihok. Walay mo kontrol sa ilang mga aktibidad. Kang esensya sa freedom kun independence alang kaniya, kagawasan ug walay manghilabot. Ang kagawasan batok sa puwersa sa mga langyaw. Kagawasan batok sa kagutom. Nasabdan sa mga Dabawenyo. Apan, sa isgutan ng pagbalik lantaw sa kasaysayan, dili kana nila mabati. Tungod kay ang ilang hunahuna, mao ang ilang kaugalingong sitwasyon ug ang pagtutok sa ilang kaugalingong direksyon. Kung gusto sa gobyerno nga masilsil sa alimpatakan ang leksyon sa kasaysayan ug pagbarog sa mga Pilipino batok sa malupwegong puwersa ug proteksyon batok sa puwersa sa mga langyaw, kikinhanglan nga ipabati kini sa Pilipino nga sila luwas gikan sa kahadlok ug kagutom aron makita ug mabati nila nga sila kabahin sa usa ka nasud nga nagkahiusa nga anda mo barog alang sa tanang hagit sa panahon. Edith Caduay, News and Philippines. Stay safe!